Dahil ni ibang na ka? Dahil ni kita ni. Nakakampan ng noe ya. Ni. Dahil bang. Dahil sambang wala kang pahinigyan. Kaya sa higa. Ka. Kita natas na nga ko niya. Kaya natas ka. Ang sabi ta heto ka? Kaya. Suka solikat hajir. Tama so mga danigo sa ulo. Ang sabi ta sakagang kahana. No. Mga danigo sa. Kaya ni bang Musa. Musa. Nyak sakadang no, sakadang. Ka. Starong niya. Ka. So suka nga ka. Wala so umat cijek ka niya. So niya kayama na hindi so bagay so kaya. Niya so rukul ay suka nga. Nakakanta so bilak so suka na so narok na ba? So narok na manang kaya na. So what ising suka nga? Ngat ising mo siya. What ising suka mga nang kaya daw kaya nang kusun ka kaya na. Ngat ya, ito niya sapo do. What sapo ko niya? Iya, nga sapo suka. What sapo ko niya? Had mo spread? Ida bikiya o ko kinauli suka na. Ini soal na beso. So do kayo. Ida niya kan kasi nangalo ka. Masuk ko na hoy na muksun ganun. Ya, suha mano kulauli suka na. Bilak suka. Ni ana ulo so nasin na mukiri na buso ne pagkamano kalugan. Ya mano kas pakanay kulauli suka na. Yung pila kito. Ano man ini kita tendaan sa bilak suka ta. Ya kuna nakandala sa po ya ko kay nikilado. Rodan na nila. Isukan ka no, sukar ya ko makan sukar ka mabilo. Malabilo. Ni kan so kaya kani sunda demot ni suhat ka na kaya dande oda maru na nakaya. Ni kan na spray kiga. Ni ano so duduk ya basuya na sa geli uli ka. Kaya ning kila ko kaya. Den naru ka buasom ka na ni duduk ya bas. Ni kan kaya. Kaya geli uli ka. Ukay na sapa ko iso ka na. Mano umat sapo na. So rodan so niya kaya maana mano umat na. Nida niya kan kasapo da. Ite niya kan. Spray. Ya spray ko tarik kila uli so spray. Masa ko smidi ay kasuri uli mano sa saraw. Kaya. Saraw uli sa ano ba? Nasigiri niya. Duduk saraw. Dua uli kaya. Dua sa. Wala yapas siya. Wala sa kiyo. Wala yapas ka tila ko. Kaya wala yapas kila muli ako eh. Nabamano pa rin ito sila. Ni, bukoy do, niyak na makaili do. Niyak na mathajihin na kikong susunod ko do. Bukoy do, hoy na mo masaka tumabo, pito da ka na mo. Han? Hoy na mo siya tumabo. Ang pangalan ko sinasya, no? Ang pahanohan, inadila, kalungod diga. Kami kojuk dahil. Kami kojuk diga. 中华之江呢？对，不还呀？你都不想了，很办呢？退休呀，呀。比他退休。退休到，ito pinahali ka pila o sa Bulacay. Yaku do, sa kuming ang pahamano. Bisa kuming empat makakojo sa sukana. So kojo kauni ga. Ada alam namin sukan. Ngat sukan, ngat kasang. Kauni so kauni malo o. Kaya dapat ka nakabamuntan sa kay sukana. Kauni malo. Malo ni gaga sindun da so malo pinani. Kung susapa, kung tayo so din ni ayos ni. Bila ko suka na ko nakaisya mo suka. Nya ko dahil dati so kojo ano ba? Kaya kojo ni o. Mo sa gaing ka home na briw na gaing. Jadi siyon man susapa kung ni ba do. Ya wa hinuki.
aji ka hinuki o aji hinuki. Hinuki na asim sa hinuki tiya. Ti aji hinuki o. Hinuki. Ti na nakauni. Siya uli kan pa ko isugala. Bitak na sa ikpahaso. Ida penikan so goning hari na kan suala. Goning ikpahaso. Musak tadi isi tu bitak ko. Kata ka ba mo asul sila kiti kayo sa. Kasi sen hari kan na dengki da. Pangulaw pandu. Ni bukoy daw sa sampaman. Bukoy do ang pakumyaw da hida. Manok pa ako nagamiyaw eh. Hindi kumalaw so ano ni patahana. Lala ka no hanap ng huma eh. Huma namin hanap din. Ika daw lumabas sa palit ko dyan ah. Ni bukoy do ina? Bukoy do Gusto na yung humapaya uli, sugal huma na ipaya uli. Paano gusto nyo mamapay? Belah na kihado, bukoy doon sa ko Misa ko kung pahamyaw da, bukoy na. Wada belah na yung huma na ipaya uli, sugal na. Gusto namin ba humapay Taiwan. Tinga siya ko lala daw namin, ikubo. Buhay na mo nana. Aji o Taiwan. Taiwan. Niya mo ka Taiwan. Say ko ham humapaya ng isa. Baalaw na may dali makasayo ka. Hayo namin yan. Ang adang hayo ka? Kaya adang hayo niya kan hayo kita tiga. Ano man o daan namin o huma namin usik yama uli sila. Paano niya magkahaya? Man kaya. Paano niya magkakumumara mo usik? Kampahanan na nakayama kido. Yama namin hayo ka. Huma namin usik do ay baka nga lang na kaulo namin ni sana may paichiba la kaling ko ay suga niya ko ni kita pila ni malu na itang nakano malu suga da malu ni itang buku hidure huma namin manu da so hidure Ika haichiba de kita kira. Maru beri ano li suhain telali subala. Uka ina sem dia ini, mana tu sem dah. Ida nama yama uli. Ida yama uli. Aji nan ke yama pinsukan na. Ini ang nabi kay ano, gokusyo na mahiniga. Ngahan patas yamaan. Lalanda dan mo kung pakita niya ko ibiga. Mahuma pa yan mahuma namin duduk kiuli uli. Tumtuin namin duduk kiuli yama mahuma usik. Mahuma namin saruhin uli. Kiuli uli? Kiuli uli Kiuli nyakan sa sinabili mana binaw? Hayi na mana binaw? Nyakan. Puwa? Ya, puwa sa tiwa. Kiuli siya Why not a bit man of a idea, Curie? Lada Curie, Long she takes you. Ano siya ang itanikan no, tiwan ng huma. Tika hambao miyak uli ya mahini kaya. Kiuli nila mau tiwan na hini. Ida pula hini ka na kita. Nila, ya. San hamadot nung huya ni paano tulang ko ni musa sa teho ko. Iya, nakabilangan na diba? Iya. Sugar yama mo man mo ni puwa ni kiwi. Puwa ni uli. Yama uli na. Madubi ukon ka no pinhuma yama kita ka kiulian. Minyak binyo ko inahali malukon siya. Iya. Belum ka nakahinaw di ang sugan ko layo. Ay na to, puwa. Belum ya. Hindi sayang dah, hanyok sayang dah. Sumukha lah ya. Suki ka na, tawko niya kay ni tinabarak na hayama lang. Suki ka pa ako namin dan niya binigay niya. Ni bitak na mo, ni sinaw suyo, bitak nasa ka tayo suyo sinaw suyo.
madak to issue na. Bitak na sa uli dawa. Tapi, kung ko tiga yan na, bitak na sa ka. Tuition na ini utang hali o niya kaya. Ini udah di. Ini utang ba niya? Ni mana to issue kasi na supo na makapamay. Supo na niya kung pa. Eh, mo ba na ni Soheng da? Tiga siya kabali lang kung pa namin yama duri. Mo ba na ni Soheng ni. Tiga kiciyo namin da. Sa namin matnong ko yan. Baru bi o kung Soheng yamin niya. Ida mo magkana. Nya mana mo yama? Iya ka. Makalay ka sukalhan. Sayang do. Nakahingo na da. Nidang na da Soheng. Sugar hangga musa kita kaniho. Kia ito din mo sa hayaw. Bukod haba da ita suruhin gini. Malam kita musa ni ya mo ya da pinaw da ini ciangan naga. Aja udah kadiwon na ho. Inta kilay o haya. So kausa na danak dia. Kia ni kan nak dan Ingga kadiwon ka ni ho. Dia sudah dengan dah toko dah. Kia. Pero ka nakahuni ang uli mo man namin gotong uli hindi suka na. Wada sakton ka gotong ni kaya ka na gotong namun sa kadaya wada sakton ni wada niya hongsa. Kia. Aja kadigan dah ho ini ang dasa. Suka na. Wada mo sa mga ano dah. Usa mga tayo ko. Hendo ka yan. Han tiya. Yan ita nyo so mabila coaching ka. Tampah sa coaching sa ka. Wada baraw. Magkaray ka. Kaya to magkaray ka kaya to ida. Ya kabalikan to ni hong tayo magkaray kaya na mo sa kanya ini angan da. So kia. Kika mo sa mga kabhanga mo yako ka. Ya hendo wada mo suga ka. Yan ay suga yako dan jiwa ni gotong ka, minta bayar oi. Suara. Nada yan oi, mo magotong yung suga na. Iya, kika wada mana mo ni wada mo tabiyak wada ya. Wada mo tabiyak suga na. Ina mo dawi oh. Ina mo dawi oh. Kapahaw na mo nga. Iya, naman oh. Mano kika thok na mo tamabong pito hiya ka nito. Balayaw uli, kulo ba rin dala niya? Balayaw? Musa namin pitak ano, haya, ilo nga. Kana, buko yojo ni Domo nga? Haya, musa namin pitak ang papadin sa suka na. Asi uto pa yun. Si Biyaw, din sa suka na. Kulo o suka na. Iya. Mga tindala ka na parang kita pagkadensya na. Aju, tubay ki dua, tubay ki. Aji densya. Aji densya. Dadeh pa hano, densya natin naman siya. So dadeh ha. Dadeh yung nakiilo kita dan, sana mo maaming. Musudorak namin yaman. Ni berega na mo ima? Ni kan kitiwan niya, magalay niya. Iyaw da ha? Labo ta siyam wa. Ini yung garas sukat ano. Iya. Balayaw sukat na. Iya. Bila ko sura kamita ko. Masayang ko ba'y mabuk ang bilang. So tayo siya siya. Biyaw ano balayaw. Iya. Labon na nga. Naman ito siyang piya. Kuray balayaw sukat na. Nakagitiwan makadahin niyo. Iya. Sabi ka mo. So kikanda namin hinin niya ko hindi. Ni Mia su ya ha. Kaya kami ganda na mo nga ya. Kaya na siling mo nga. Niya kang ganda so suka so mahal mat ising nga bilak suka ya. Niya ka ising nga da tuching suka ito. So Taiwan have ising nga. Enggak tua. Umat niya. Kula. Kailangan suka mo so mami bina.